Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ang panaghiyusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Gihandom karong adlaw ang kapistahan ni Santa Teresa sa Batang Hesus. Ngosab kini ang unang adlaw sa atong Triduo Mas sa alang sa pista sa parokya sa mga deboto ni Santa Teresita. Magampo usab kita alang sa mga nabiktima sa linog kagabi kadtong mga pamilya nga nawadaan sa mga pamilya nga namatay sa linog ato silang iampo nga makpadasig kini kanila pag paligon silang pagtupag salig sa Dios. Ug anong tamaandang sa pagsulotong Santos Kamisa, magilulsol kita sa atong mga sala, mga itagpasaylo sa atong Ginoo. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglingon, isugilon ko, sayod ka man, kiling alaot, misalig lamang sa kaayo. Kasalanan, ugang kaluwasan, nga kung ipaabot, ipagkanawag mo. Kaluyan nunta kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasiluon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaubsanon o sa mga kabataan. Himua nga magmasaligon kaming musubay sa dalan ni Santa Teresita aron tungod sa iyang pangama, ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Kini among ipangayo, pinahagi sa among Jesucristo imong anak, nga buyog-ariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Nehemias. Sa bulan sa Nisan, sa ikahaan katuig sa paghari ni Artajerjes, samtang gitagayan ko siya bino, nakita niya nga subo ang akong panagway. Busa giingnan ako sa hari. Nganong subo man ang imong panagway, nga dili ka man unta masakiton. Unsa may gikasub-an mo? Busa nahadlok ako pag-ayo, o gitubag ko ang hari. Hatagan ka unta, o kamahalan, ug taas nga kinabuhi. Nasubo ako, kay ang syudad, diin ilubong ang akong katigulangan, nagunob na, ug nasunog ang mga ganghaan ni ini. Unya, giingnan ako sa hari, unsa may buot mong ihangyo kanako. Busa, nagampo ako sa Dios nga anaa sa langit, ug giingnan ko ang hari. Kung muuyon ka, kamahalan, ug kung maluoy ka kanako, tuguti ako sa pag-adto sa Huda, sa syudad nga gilubngan sa akong katigulangan, aron ako kining tukuron pag-usab. Ug miingon ang hari, samtang diha sa tupad kaniya ang rayna. Magdugay ka ba didto? Ug kanusa ka man mobalik dinhi? Busa miuyon ang hari nga mopauli ako sa Huda, ug gitagalan ko siya kung kanusa ako mobalik. O gihangyo ko ang hari nga kung mahimo, magsulat unta siya ngadto sa mga kadagkuan sa lalawigan, sa tabuk sa suba sa Euphrates, aron tugutan ako nila pag-agi ngadto sa Huda. Gihangyo usab ang hari nga sulatan usab niya si Asap,
ang magbalantay sa iyang lasang, aron hatagan ako niyag mga kahoy, nga magamit ko alang sa ganghaan sa templo, sa pagkural sa syudad, ug pagtukod ug balay nga akong kapuy-an, ug gitugot sa hari ang akong gihangyo kaniya, kay naguban man ang Dios kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Sa daplin sa mga suba sa Babilonia, nagalingkod kami o nagahila sa among paginumdum sa Sion. Dito sa mga kahoy niya itong yutaan, gisabong namo ang among mga alpa. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Bisan ang mga mananakop ka namo naganyo, nga bungaton namo ang mga titik sa among mga awit, ug ang mamimihag ka namo, nag-ahaw ka namo nga maglipay. Awiti kami sa mga awit sa Sion. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Unsaon man namo pag-awit sa usa ka awit sa Ginoo, diha sa yuta nga langyaw, kun ikalimtan ko ikaw o Jerusalem. Ikalimtan ta ang akong tuong kamot. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw. Motapot unta ang akong dila sa akong alingagad, kung dili ako mahinumdum kanimo, kung dili ko palabihon ang Jerusalem, labaw sa akong kahalipay. Dili unta makasulti ang akong dila, kuno galing ikalimtan ko ikaw.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kani. Kinutlog ikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Hesus, musunod ako kanimo bisan asa ka muadto. Si Hesus miingon kaniya, ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan o kapahulayan ang anak sa tao. Umingon siya sa laing tao, sunod ka nako. Apan miingon ang tao, Sir, muli una ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw o iwali ang gingharian sa Dios. May laing tao sa miingon, musunod ako kanimo, Sir. Apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay. Si Jesus mingon kaniya, kinsa gani kadtong musunod ka pag musugod pagdaro o niya magpunay lingi dili angay sa gingharian sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kung makadungog ta sa pulong katalagman, dili na bag-o alang kanato. Katalagman kanunay maabot kanato sa tong nasod, sa tong dapit, busa murag naanad na taning mga butanga. Apan sa tanang mga katalagman nga dili ta kapangandam, maura ang linog. Kalit ka moabot, ngaway magpaabot, wala magdahom, apan siya moabot. Nga tungod niini, daghan ang mahiagom, daghang maangol, ug dunay mga kinabuhi nga makalas. Sa katapusan nga ihap sa mga nangamatay sa akong nahibaw-an, miabot na og 69 kabuok gikan sa siyudad sa Bugo, lungsod sa San Remigio, sa Medellin, sa Sogod, uban pa nangamatay. Og daghan ang milihok aron pag-ayuda o pagtabang sa maong mga nabiktima. Dili lang sa mga material nga mga butang, ang panahon gigahin aron pagtabang kanila. Ang atong arsobispo sa Sugbo, bagong arsobispo, miadto dayon sa norte. Nga dili unta panahon nga siya moadto, apan miadto siya aron pagtan-aw sa mga nabiktima, labi na nga mga simbahan nga nalusno, doon mga konbento nga nangaguba, o busa angay nga tagaan sa pagtagad. Lain pa mga edipisyo, mga balay, mga government buildings nangaguba. O sa gihapon og ingon kakinibago lang kanato. Apan lagi kay miabot man atong atubangon og nangayo ta nga magpakabana ang matag usa kun wa may mahatag ang mga butang material na ang pag-ampo alang kanilang mga nabiktima o nga unta kining tanan makahatag kaligon sa kagalingon pagatubang sa pagsulay imbis makapahuyang makapaligon o pagsalig nila sa Dios kay diya sa pagsalig anak man mo tubog mulambo atong kinabuhi espirituhanon. Gani sa Santa Teresita kanunay siyang misalig sa Dios, mituo siya sa Dios, siyang kabatanon o papuyo niya sa diya sa monasteryo, iyang gigahin iyang panahon sa pag-ampo nga gani sa mubo nga panahon nga siya diya sa konbento, iyang gihurot iyang panahon sa pag-ampo og busa gitagaan sa simbahan og titulo nga Doctor of the Church o Patroness of the Mission.
Wa siya mulakaw, wa siya mulawig laing mga lugar, diha na siya sa konbento. Apan ang iyang pag-ampo, nakatabang og dako sa mga misyonero nga tuwa sa gawas, mibiya sa panimalay aron pagsangyaw sa gingarian sa Dios. Nakatabang og dako niadtong mga tao nga nangan kayo sa mga pag-ampo nga samtang sila nakikatubang sa pagsulay, nagatubang sa mga pagsulay na ay mga tao nag-ampo alang kanila. Mausab kini ang gidasig sa mata usa kanato, ilabi na sa atong panahon karon. Kay way lain nga kusog atong maangkon, gawas lamang sa pag-ampo. Ang mga butang material atong ihatag lumalabay lamang, apan ang mga pag-ampo bulungtad samtang kita buhi pa. Umaw kini ang tawag kanato. Ang mga tao diha si Bagilyong Gisgatan, mga tao kini nga gustong mo sunod sa Dios, apan naay kondisyon nga ilang gipadayag. Ang uban gusto pa maglubong sa ilang mga sa pamilya nga namatay o manabilit ilang mga membro sa pamilya, apan si Jesus mingon lakaw o isangyaw ang maayong balita. Bisan sila kipasidan-an nga ang anak sa tao way kapahulayan, way kahigdaan, dili sama sa mga milo nga may lungag nga kapuy-an o mga langgam nga may kabatugan o may salag nga ilang kapuntahan. Pan ang anak sa tao, ang misyonero, walay sigurado kung asa siya mapunta, walay sigurado ang iyang kapahulayan. Kini nagdepende sa matag usa. Mao gyapon sa atong panahon karon, namatay katalagman nga masugatan, wa tang kahibaw asa kuto atong mapag-antos, wa ta kahibaw asa kuto atong mga pagsalig sa ubang mga tao. Apan ang atong pagsalig sa Dios mulungtad hangtod sa hangtod. Atong kinasingkasing nga pag-ampo, unya kinasingkasing nga pagsalig sa Dios, kinasingkasing nga pagtugyan kaniya sa mga panghitabo, kay siya ra makahimo sa pagkontrol sa mga panghitabo sa palibot, panghitabo sa kalibutan. O busa ang matag usa mudangop sa Dios, mutawag sa iyang gahom. Pasalamata nasa Señor Santo Niño na nalipod kanato, ang mahal nga Birhen Maria man pa mga santos mitabang kanato. Kini bunga sa debosyon atong gugma ngadto sa Dios pinagi sa paghatag og pagmaya o pagtahod sa iyang mga santos. Palihog man nito. Tadon nato ang atong mga panginhanglan at tubangan sa Dios ang atong amahan, kansang anak si Jesucristo nagtawag kanato sa pagsunod kaniya. Uban ang pagsalig, mag-ampo kita sa pag-ingon, Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang mga pangulo sa simbahan ug ang tanan nga naghago sa pagwali sa pulong sa Dios mula hutay diha sa ilang pagsunod kang Kristo. Magampo kita. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang atong katilingban mabag-o matag-adlaw pinaagi sa atong pagtuo sa pulong sa Dios nga nagtawag kanato ngadto sa mas arang-arang nga pagpuyo. Magampo kita. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga ang pipila kanato nga nawadag paglaom tungod sa atong mga sala, makaamgo nga si Kristo ang atong Pangulo nagalakaw ug nagpas-an sa krus uban kanato. Magampo kita. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga sila nga naluya tungod sa sakit ug balatian, makapaniguro sa paghupay sa Dios pinaagi sa pag-amuma ug suporta sa ilang mga kabanayan. Magampo kita. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, hingpita kami diha ni Kristo.
nga ang mga nangamatay nga nagsunod kang Jesus dinhi niining kinabuhia makadayon ngadto sa presensya sa Dios hangtod sa hangtod didto sa langit. Magampo kita. Amahan, higpita kami diha ni Kristo. Amahan, sa among tinguha sa pagsunod sa mga tunob sa imong anak, hiusaha kami diha sa unahuna o sa kasing-kasing pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kita aron kini atong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg maghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Samtang nagasangyaw kami Ginoo sa imong kaibulungan nga buhat, diha kang Santa Teresita, nangaliw po kami aron nga sa mga nahimuot ka sayang mga pahanungdan, imo sa untang dawato na among mga pag-alagad, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos kamahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Gipadayag mo ang mga tinaguan sa imong gingharian ngadto kanila nga sama sa nagagmayng bata. Gikan sa sama kanila nga tinago diha ni Kristo, gipili mo si Santa Teresita aron pagsangyaw sa mayong balita sa imong maluluy-ong gugma. Ang imong Espiritu Santo mitandog kaniya sa paghimo sa iyang kinabuhi nga usa ka mahigugmaong halad sa pagampo o paglimod sa kaugalingon alang sa kaluwasan sa tanang katawhan pinagi ni Kristo o sa iyang simbahan. Karon uban sa mga santos o sa tanang mga anghel, magdaig kami kanimo diha sa kahangturan. Santos, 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 Ginoong sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imo ihayag. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santo kay ikaw o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos, ipadalang imong Espiritu aron pagsantos naning mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kani pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan kaniini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bawog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa puso pagkabanhaw mo, na amo na karoon ang kagawasan. Ikaw ang nakubo sa kalimutan.
Aron paghandom sa kamatayon na pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, ilabi na kadto sila among giampo karon ug kadto mga nabiktima sa linog. Malaomon nga mabanhaw silang tanan nangamatay dahil sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kababoton latas sa katuigan, uban kanila may kamadaygon ug amaw kahimayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya ban kaniya ug diha kaniya gihatag na kaniya makagahom nga man diha sa kayo sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan o atong gamito na mga pulong magitudlo ka nato ni Jesucristo atong manunobos. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka nga mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, di sa itamay sa langit. Ang kalano namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, o pili mo kami tugyan sa panulay. Inunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming iluwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, hanggang ugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kababuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mana usab kani. At ipakitang timaan sa itong panagiling sunay. Pagdait na kaninyo. Peace be. Poderoso sa Diyos, managawa sa Kinahimo si Jesus, ang Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan kita karon nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko ang iyong kalawat kanimo, kanimo, panipamulong lamang o pamaayo. Kining lawas ug dugo nga among gikalawat Ginoo, maghatag unta kanamo og kusog sa gugma nga nakapahiusa kang Santa Teresita kanimo. Ug tungod sa mga gugma nakapatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Og manalangin kaniyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, atong dalon kalinaw ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.